sa imong ika-18 ka tuig. Hinaot na ikaw malampuson sa imong mga pangandoy. Kung hinaot daghan pang mga katuigan mo abot sa imong kinabuhi ug ang Ginoo uban kanimo, magagiya kanimo, magahatag og kaalam alang sa imong pagpadayon sa pagtuon sa imong pag-eskwela. Ug panalanginan ikaw sa Ginoo nga imong maabot ang imong mga handom sa imong kinabuhi. Magmalipayon ka uban sa imong mga ginikanan ug ang maayong panglawas imong mabatnan ug kalipay nga tinuod nga gikan sa langit nun nga Amahan. Ug hinaot ni kay nga magamalipayon ikaw kauban sa imong mga igsuon sa imong ginikanan ug ang pagkamaayo maanaa diha sa imong kinabuhi ug ang pagkamasinugtanon ngadto sa imong ginikanan. Happy birthday. I love you, Mikay. Palangga ka namo. Palangga ka nako, Mikay. Happy birthday, Mikay. Hinaot nga ang Ginoo magauban kanimo sa kanunay. O pasalamat ta sa Ginoo sa higayon mga katuigan nga miabot kanimo o hinaot nga daghan pang mga katuigan, mga birthday nga maabot sa imong kinabuhi. Once again, happy birthday and I love you.